Nabati inoko. Kimno makshanat. Pakwata numa, tutita numa. Pikukshitin ulit pa. Sorpresa! Senta už tata. Wish mengi mau ke pajita mashin tata pi wish. Timba cepat. Ramin zamate. Kin cemat. Ha? Tinjong kin cemat timpo na we. Tingin cemat timpo na. Max ko jatwa. Paushi tak pun pati man cemat. Ha? Paushi ma ang matiki mau ke achtai machishanat. Nee, hukuksimma. Maklu wata match. Nina makasi hindi mau ke pala diway. Aktam kilo man di mau ka diway. Piushi man di tak pala. Sliway toro. Piushi hindi mau ke pala. Kite. Cuma taksuy man di tak pala. Ah, Cuma kite. wat hindi mau ke pala. O konjo teni jok mas noksen. Sorpresa kini patinyo. Pagit tinyo gilito ni patingsan. Paway machin Tinigwi sabat. masistat punite. Pagit paway machin sabat di matsabat. Ramin zamate. Pagin sabat tinyo po na tata. Pagin sabat tinyo. Pamintant. Pamintan tinyo no na. Pikin baskati siya man samat. Kim Kimba. baskati siya. Kim baskati ni kita na. Bikay ko siya ba yung tesano? Kakusak po siya. Kakusak po siya to siya. 40 ka, wish. King 40 kit ni siya siya no mataning kata tata. Kiti siya tawo man di machi samat. Kiti siya tata po siya. Kakusak po siya misya. Ikma kasi magitiwan ki 50 ni min kwenta wish tata. Wagi to tikak po ni siya na kata samat. Busum baskat. Kim baskati siya. Makluta machikok si lukos kita luwi magatan ni machin de chigwan. Pishi man sok magatan ne. Kite. Kit no na kiti siya magchipuwi mas celular pinikiti di balagonan na. Pamin zama. Tunik kasi nyo batan mau kaya siya nat. Likwan nyo ka mau pati mas nito yung mga gimalag. Sakma min samat. Kung pati nyo pagin samati nyo, bikin paskati siya. Kakusak po siya mi siya man samat. Nik nakastan dito na. Porque nikin samati siya. Tunikin po siya nimat. Kim paskati siya. Kulta sino? Ni siya siya ang tapos lakot takita. Ni siya ang batan. Dalan dawa. Dahil tuwan na una tatagapimbitan ni katitin na maksakaliya. Ni ko siya na ni man. Tayo siya na di machin kapatin di match. Pero pucho yaw ang gininyo. Pucho yaw. Kumamakanon ni titima niyo. Apatata po siya nita. Sityo, nita ko at pachtiya match. Sokot ta siya Nick Molino, ama cintay ya match. Porque manok sa panamak na binikit tim to kakastambat. Ama cintay ya match Nick Molino. Nik max na titanaw match tata. Tapos nimin zama. Nikin sa match, kimbaskati siya match. Imat sangay. Mas nicho na demand dito tata. Porque to siya ka pumakatong tiktok ko distak na. Eh, siya. Basta Daki ang baskat. Saan naman? Nung kapimbe. Jak kami sak may timamin sa mic. Yung pagkin sa matin niya pikin baskati siya. Nish kwenta siya pi ki 50 git kin 40 git bis. Siya 20 anyos si wangin baskat. Sikan. Ni dito na wish dito tiya wish ay machiman dish ko mat putsa mat kin sa mati wish pagkin sa mati siya pikin baskati wish. Mukhang giningiti maktakas tatkan. Ni fax na tito na tata.